naghahandog ng Tanong mga dong. Suka wala tanong. Tuwagan. Pwede tawag ko niya. Hello, babe. Babe, asa na? Diba, ingin ka na magsugat pa din sa kuhan, merkado. Kaya namin ko dali. Ganina ako nagbuhat niya. Kaya ko doon sa CR. Ay ako. Nakadadapit. Sige. Sige. Ay, babe. Ay, dali. Hindi ko dito. Ganina. May gaming sutang yung minaano na wala ka. Kaya wala man yan silang mamaw pa. Mayo. Dali ko na. Wala kaya na. Ano man? Gusto man kumalik ka ng libo na. Council. Ha? Kita. Uy. Ay, parang babe. Uy, wala. Sorry, babe. Wala, babe. Sungod ka niyo eh. Nainay na. So, Ay, baya. asa mo dapat? Ikaw bahala. Sige. Ikaw bahala. Salad na lang. Asar ko iya ba? Kanihir ko si Kutuwat. May terus ubos. Huwag makinakita tayo sa lagi. Magtanaw. Asar ko iya ba? Mano. Akong tumuya ba? Kasi pre. Ano man pre? Tanapin. Ano man? Ako may kuan. Kain niya sa ina. Ya? Ikaw po rin. Ba, ambot. Ano? Wait lang biya. Magtanaw. Kaping niya. Ano man pre? Kasi nung kaban pre. Ako rin pre. Ano man? Tumuyap. Huwag mo sila tumuyap pre. Kayo yaw. Huwag ako tumuyap. Ha? Uy, may marites? Huwag. Kita ang pagsamang chat pre. Sa... Ay, lubat man. Sinsya na pre, lubat ang pre. Sure ka? Uy, ganyan si marites. Sure mo pre. Lubat ng cellphone. Na may mga chat ani. Parang ba? Isa. Kamutan. Si... Babe. Uy, ano man, babe? Yung samaan siya. Ano mo itong lakihan ito na... Uy, bukul mo. Wala, uy. Di man gud may uy ang uy. Out na tawagan. Sige, yawa ato. Pre, Ha? alisa. Kalisa. Isa. Ano na? Orang kulbaan mula ni. Dala siya oh. Uy, sis! Ikaw, madenga. Ikaw mo dahil assist kasi rin yung kauban. Ako na kong boyfriend. Ah, Richard B.F. yan. alam no? Ingon mo kung uyab sa una ba? Matawag ka pa siyang gitawag. Ay, kalit siya yung mga buang mo. Ano man? Ano mo di kayo ilagay ko na... Lagi-lagay, pero di man pun mo to, igura mo lakoy. Abi ko, bari ka. Kaya, soy. Lagyan mo na ritual. Ay, cool! Auntie! Okay. Ano mo yan? Istorya mo, bayo mo, kako na ba? Halalakaw na to. Itis mo sa mga bataan ko. Sa to ang suki, di? Sayang, wak mo kita sa akong suki. Uy! Uy! Bangga! Fix mo, gati.
Ay, salamat! Dahil nakon sa mo dari, Charis! Ala, uy, ikaw manay nga, di sa magagikan. Dagto lagi kita ko bibiboy. Istorya magulundian, ako niya. Akong amigo nga bayot sa una. Ang bayot na po na. Hmm. O kabalo, uy. Tama, di kayo mga sister daw lang, no? Hindi ka mangutan na kasi. Kasi ako uyab ani. Kasi mo uyab dada. Kana naka-blue. Una? Oo, maon. Miss Renelby? Yati na. Uy, Birtoy! Siya man din! Ako naman di karon. Ako bitaw ni, ito kito katundo na ako. Ha? Bayot na ni sita. Ag kulirang gawa. Bayot na din limbaro. Gusto mo saan, Day? Day, sorry na. Giganahan mo. Kasing bogo. Good. Atong ribanon ta. Aw, mao na diha, di makamasaba. Charis man ni kandako. Ingon-ingon pa kag akong lagayan ko. Boko kang chari. Pila man mo ba? Day, sorry na. Good. Brato rin ang riban, Day. Nakita ba dahil bagura lang inamok ko. Sorry na, good, Day. Ala sige, tana. Wato na tas imong vulcanizing shop. Sige. Bibiboy, nasa naman karon bibiboy? Bibiboy naman, bibiboy, wala makamuli eh. Bibiboy ba? Na, sobrang naman ko diri ko eh. Uy, day. Sakon sa mga tanga ramang ka. Uy, yung watak ko! Uy, kalamit ba yun? Dali niya. Nung tana. Shout out day ko sa mga nagkuan day sa mga ITV Biners guys. So, paki... Ha? Oh, distract na ko tro eh. Sige, dito ro. So guys, kalang sa day po itong mo paki-follow lang day sa page sa kuan kalang among Hindi mo kaya dekab. Isa ang sino ko yung daan. Mo kaya isa ang daan. ito guys, kalang paki-follow sa among page ITV Biners guys o sa among YouTube channel kalang kuan Bulantoy Biners guys o kalang akong kauban day karon sa usa ka cameraman si kuan Gibson Butil Official. Paki-subscribe din sa ang YouTube channel o i-click ang notification bells aron updated ka sa isang Shoutout ko sa amo. Uyab, gana ako ba? Ganda ako na ina. Ina daw. o i-click ang notification bells aron updated ka sa mga among video guys. So shout out day po gusto ni Jayla nga taga Mapini o maura to. Salamat. Hey, birds. Hey. Dalam mo.